Maayong buntag, Kapitan Jeffrey Tagarda sa Barangay GP Laes, Kap. So Kap, adunay padalan nga i-turnover karon og groundbreaking, Kap. Kap, kining unsa pagkataas ang inyong mabenepisyo ani og kinsa bay makabenepisyo, Kap, og unsa na ba kadugayon mo nga naghandom nga mapadalanan mo dinhi sa inyong barangay, Kap? Unas tanan mayong buntag ma'am o sa tanan nga nakakita o nakabati na ining maong panawagan o iginabi sa Miss Radyo labaw sa tanan din may naakaron akong gikay nagbi tapos ma'am kining maong proyekto sa tinud nay dugay na nga panahon amo gining gihandom sa dugay na nga panahon. Kining mga proyektong dagan kabing kung kulang mga 3 ka kilometro kapin kung kulang sa akong nihibawan gikan sa may package 1 ngani sa barangay Ulab. Pinang package 2 to sa barangay GP Laes, package 3 to ang gihapon sa barangay GP Laes. Ug ang package 4 GP Laes gihapon going na sa barangay Lapad. Kini niya mga dala na provincial road nga gipondohan sa opisina ni Congressman Bambi Imano. So, kapingkong ko lang, balikong ko, mga tulo o mahuman ang package 4, madagan na ni mga unom, yun, tanan tingali kapingkong ko lang. Kay kilometro ang madapat nila sa amo ang barangay gikan sa Ulap, paingon sa GP Laes o barangay Lapan. Mga pila pud ka residente ang makapahimulos aning dalan, Kapitan? Sa akong lantaw, ma'am, sa barangay Ulab, kapingkong ko lang, dagan sila mga 280 ka household. Sa barangay GP Laes 320 ka household. Sa Lapa di ko kasiguro. Pero kinigo mga barangay ako nanganlan. Muna among access road padulong sa among dako nga merkado dito sa may Lagindingan. Kaya ang dako namo nga merkado o baligyaanan namo sa among mga produkto o naami katuyuan nga magbaligya o magpalit-palit labaw na sa among mga kinanglanon sa panimalay umahan is Lagindingan mo na nga kaping kung kula mga 500 ka mga household posible moagi aning dala na para nga maka adto sa among dako nga merkado sakto kay na ma'am ang farm to market road para gini sa katawan diri sa among barangay. So, Kapitan, basi na doon na po kayo mensahe, Kapitan, kay Congressman Bambi Imano sa mga nagpaluyo ng mga senator, Kapitan, no, nga natulog yun ang dalan, hatag ang dalan ngadto kaninyo sa mga katauhan na dili laman sa isa ka barangay, apan sa pipila ka barangay dani sa lungsod sa Tagum, Kapitan. Ma'am, speaking mensahe, daghan ko mensahe, napagani ko dugang mga hangyo. Pero kung mensahe, dako kay kong pasalamat pinaagi sa Second Engineering District. Amoy nag-implement na ani nga proyekto kay then ang pondo ni Congressman Bambi Imano naman gi-download sa Second Engineering District. So labaw sa tanan kang Senator Sani Angara nga moy nakahatag og pondo o gahin sa iyaha para pod dapat sa mga barangay usab kang Senator Cynthia Villar. Hindi ko masayo. Senator Cynthia Villar may usa nga naghatag ni ini mao pondo busa. Salamat kayo ko nga ni ani nga mao proyekto nga pahimuslan sa barangay mao nga dako kay migpasalamat sa kuha nga barangay ug usab sa uban nga mga barangay dako kay migpasalamat kay kini nga mga proyekto dako kayo ni o kahimuan o dako kayo ni nga mahimo nga magka-benepisyo ay epekto labay na sa among pag-umader sa among barangay. Sa barangay GP Laes apil ng barangay Ulab. Pati na ang barangay Lapad Lagindingan. Unsa ba ang mga common crops nga inyo ang ginaani dani, Kapitan? Kasagaran ang amo diring mga produkto, ang amo diring mga abot-abot. Ang major crops ginamo diri is lubi, kopras, dayon ang seasonal na mo kining tabako is dayon saging. Kunay nakakaroon diri nga amo nga gihimo nga panginabuhian sa barangay sa matag karon ug saging dayon tabako pinakadaghang karon diri sa amo nga barangay tabako seasonal man ang tabako mais dayon pero labos tanan kopras daghan diri ang kuprasan para dalhon dito sa merkado. So far kani adto Kap nga wala pa na semento inyong dalan. Kumusta po din yung pagdalaan ang ato sa merkado?
sa una gid noon ma'am, ang among pagbitbit o pagdala pa ingadto sa kamerkadoan, ang among gihimo is naa may mga habal-habal dinhi. Habal-habal hangtod murag ni asinso na gamay ang habal-habal nanguha na namalit ug ang ba nag-utang ug kanang gitawag lang tri-cab. Ano yung mga tri-cab nga gamit-gamit pero wala ka di gihapon magdugay ang mga sakyanan tumugay. Among dalan lubak-lubak man muna yung ginagamit padulong ato sa merkado kana lang mga pinobre po pero karon siguro mayo na gyud ang pag-agi sa mga sakyanan na magdala o magbitbit pa ingon dito sa merkado dito sa lungsod. Salamat kay Kap. Salamat po kayo.